Day, kidat-kidat. Anong kidat-kidat makakraan ka ko? Oo, nagitawag, tay. Pinyang tamis sa pagmahal. Siguro ako di makadakop anak kay ana daw ako dinakpanay sa mo ah. Nakadakop na ka? Mulang. Mo ba? Sama-sama ka tulisan ng kidnapper? Dili. Kaya unsa mo di ay? Irong buang. Taba di anoy, oy, sige lagi kag binuang. Dali pa pagpilian niya akong baligya. Ay, dayon. Kasakit yung hawa ka na, gimanoy. Sipya tayo mo manoy. Kamu gi maguroy. Kundi mataroy. Sa atong masirito. Ay, wala ko. Iba ba kaya? Sige, mo na to. Ah, sige, sige. Pasalamat to sa Ginoo nga. Kanang wala sila na lang po silang binuhatan nga batik. Pinasiguro to sa usapa oy. Hibaw naman to sila. Pero di gyapon ko mapakumpiyansa. Lang, naanim niya itong role. Kini mga tanod ta, mag-antos ta kay saon. Magpaubos ta, ay nag-atong armas mo, orang ginigihatag. Saon ni nato. Nya, kung basayop ta, kita'y basulon. Wadamha! Naglibog sila! Sinuwato mo sa direksyon ni Isagani Nadila Sakol. Hapit na! Atangi!